Hello everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Hum ni Maru. Ana, wa ka na gapos. Bebe, akong tanaw ng imong kamot. Uy, nagdugo naman sa di mo samad sa pulso. Ako na yung tambalan, ha? May tingali nga magpatanaw sa kaugpari, Marla. Oh, Marla, naunsa ka? Mihangos naman sa ka. Gikutasan ka. Mamatay ka, Gabriel! Oh, Marla! Marla! Mamatay ka! Marla, usko na! Usko na! Oh! Dili! Mamatay ka! Marla! Mamatay ka! Kapos ka ni Marla! Di ko makapiyo! Noy! Tabang! Marlo! Kusa ka na yung ibuhat ni Gabriel! Kusa ka na! Punungan ka na, anak! Punungan ka na! Di! Kapos ka ni Anoy! Punungan ka na ibuhat mo ni Gabriel! Buhi si Gabriel! Buhi! Noy Maning! Gato! Gabriel! Marlo! Ayaw ko na si Gabriel! Higala mo siya! Punungan ka na, Marlo! Marlo, utang mo! Ayaw! Sa man ang nagpauli po ni mo! Ayaw pa daw! Marla! Marlo! Ikaw si Marla! Higala ta! Marlo, buhi si Gabriel! Mamatay ka! Buhi si Gabriel! Buhi siya! Ang medalyon! Isingil ang medalyon sa Endugan! Budluton ko rin! Andiyan! Tabangan na itong kapos si Marla! Padali! Tabangan na siya! Ang kapos! Dali! Ikapos siya sa kama! Padali! Larang kapos! Ako'y gapos niya! Gunitin niyo sa mayo, ha? Wala siya maglihok! Allah! Marla? Padali ka mo! Ato siya ikapos sa kama! Padali! Oo, Noy! Unsang sa messenger nga di man makontak. Pero kinalang may bawal na ang sekreto ni Gabriel kung sa'yo mabuhan pahin sa medalyon. Doon na ginikampo ang pamilya. Unsa naman gini si Marla? Nausap gid siya, Noy. Ang Marla nga atong nakita kaganina, di na ang Marla nga atong kaila. Naposes gyud siya. Oh, Noy Maning. Ang gipakitang kaisog ni Marla kaganiha. Ug ang iyang kasuko ni Gabriel kaganiha. Lahi ang bot ipasabot ini. Noy Maning, kuwan. May magbupauli una ako kay mag-ilis ko. Uy, doon natabalan ka ng garasin mo sa naong, Gabriel. Nasamar ka ba na si kuko ni Marla? Ayun na, Noy. Adto na lang ko sa amo manambal. Sige Noy ha, di ako na mo. Mubalik lang mo niya ko. Kinahanglan di sila makabantay nga nakuha na akong medalyon. Magdali kong biya din eh. Niya nagid ko sa bilya. Nagbuntaw baya ang makahadlok nga daggoy sa bilya. Kinala magkasulti kami sa Marla. Una ko mula ko sa bus. Sa bahay niya itong Gabriel. Oh, yun na. Si Gabriel ka nang may kawas sa Villa. Anong di anong sad ka din eh? Gabriel! Oh, Nganong niya sa ka din? may gisugo lang na akong ama ni Marla. Sige, di ako na. Nagpalapan gitingali sa papel kayong tawhanan ni Marla na.
Pero dili mahimo nga ako siyang pagsingitan karon kay doon ako'y giapas ni mga tawanan. Pugnan ko lang una yun ang akong kalakot ni Gabriel. Mayong takot magkasulti kami si Marla karon na. Oy, Dong, ikaw man to si... Tony nang, Tony. May tuyo lang unta ko ni Marla. Dili pa siya makahimo sa pagpakig-atubang ni mo, Dong. Kay... Kay unsa nang? May problema ba si Marla? Kung doon na siya problema, sultihin ko kung unsa. Kay ako siyang tabangan. Unsa man ang? Manang, nga na bang bisig ka man ang imo mga mata, ha? Naunsa ka? Naglain ang iyang lawas. O dili pa siya manawat og bisita. Busa makalakaw ka na. Ha? Lakaw na. O sa sunod, panawag una ni Marla. Una ka mo anhi dinhi. Kung musugot ba siya nga mo bisita ka diya. Sige, maayong adlaw. Sa sinultihan sa tibuan. Klaro kayo nga doon na si Gitago. Klaro gid kayo. Naunsam gid ka si Marla. Gusto. Ang pagpaniid ni Gabriel sa ila ang buhaton ko. Ay, nanok pigog maayo si Marla. Mao gid ang mahitabo niya. Kung mahuman siya siyang atake, magkatuog siya maayo. Nakakaon na ba ni siya? Ha? Uy, wa pa to di magkakaon si Marla. Noy, kinahanglan makakaon siya. Kay maluya siya samot, ana. Naglibog na magkukong maayo kung sa buhaton ako ining Marla. Noy, kuan, nagkasulti na may sa akong tiya. O kinahanglan mo tuo ka sa kung isulti ron nimo. Unsa man na, Elgin? Dili normal ang nahitabo karon ni Marla. May nagpaluyo gyud ini, Noy. Naglibog lang siya, Elgin. Mauna ang nahitabo. Dili, Noy. May naghasol ni Marla. Daotang espiritu. O gusto kining mo ilog siyang lawas. Unsa? Elgin, husto na. Dili ko gusto magunahon na ang mga dili kasagarang hitabo. Noy, kinahanglan magpalayo una mo indapita. Dada sa layo si Marla. Unsa? Mao lang una ka na ang ikatambag ko karon. Kinahanglan nga dili na mabati ni Marla ang hunghong sa demonyo. O dili mahimo nga dugayon nimo. Pero, unsa magiging mga kapatuuran? Nga may daw tayong espiritong gusto mo gamit sa lawas si Marla. Ang hunghong. Ang iyang pagtago sa ilawom sa kabinet. Ang abunoy. Ang asin. Makapugong ka na usahay sa pagsud sa daotang elemento sa imong lawas. Mao ka nang imo paghubad sa gibuhat ni Marla. Onoy. Pero kana lang una ang ako isulti nimo sa pagkakaroon. Ang buhatag una, maong pagdaan ni Marla sa layo. O sa pagpangita sa butang nga posibleng iyang gihuptan nga wa ka mahibaw. Sagdi lang. Inig bata ni Marla. Ako siya pakatanon kung unsa mga butang nga iya gihilabtan ining bilya. Sige, Noy. Buhatan na. O, di lang ko magdugay. Tawagan ko balik ang akong tiya. Basin kung magkatabang siya ni Marla. Sige, Elgin. Ug salamat sa imong pagtabang na mo. Sige, Noy. Ipangumusta lang ko ni Marla kung makamata na siya. O, tuod, ingna lang siya. Nga open pa siyang makatrabaho kung mamaayo na siya. Mauna ang gisaad ni Sir. Kapdos akong naunga, di ka oras umayo ni Marla. Pero sa katapusan, nakuha na gina ko ang medalyon nga wa siya mahibaw. Oh. Lo? Lo, Paolo? Lo! Ayan magaloy! Ayan magaslulo? Wa man siya din
Kabugat ini bugas nga kung kabugat. Lo! Eh, Hain mo ka, Lo! si Gabriel, niya na nga akong apo. Niya na ko, Gabriel! Paano ka niya ka na, Gabriel? Lo, dali, Lo! Apoy pakita mo. Nanti ko ang si Gabriel, ito Anastasia. May abot ang gina siya din eh. Ito na. Nakasakaras sa idang tikuang napuhan ni Gabriel. Ang may guhaton ako din. Busuong ko sa ilaw sa ilang bahay. Gabriel! Lo! Gabriel, nganong niyan naman ka spy? O kumusta naman niya ang imong lakaw? Lo, tanawa kung unsa nang naas lamesa. Ha? Medalyon ka na. Oh, Lo. Medalyon ka na. Mauna ka na ang medalyon dito ni Marla. Ako na yun nakuha, Lo. Oh, maunatuod ka na. Gabriel, dili may tabong masayop ko. Mauna ka na ang medalyon. Kanino niya tanahon. Dako og buhang nga gila kayo ang bato sa tunga. Diamante ka na, Lo, di ba? Oh, Gabriel, pula nga diamante. Mao ka na ang medalyon ni Marua, Gabriel. Mao ba? Ug mauna ka na ang medalyon nga atong gubon, Lo. Oh, Gabriel, mao na ka na. Busa kinahalang ato na ka nang magkuba. Kung saan man, Lo. Kalayo. Kinahanglan na nato siyang tunawon pinagi sa kalayo. Pero di ba mingon magkalo nga ang makabuak sa diamante? Diamante rasat? Oh, gusto ka. Pero wag kita'y diamante. Busa kinahanglan nga ato na siyang tunawon aron dili na ka na magkamit ni Marua. Marla, may ka rin matakan. Kasakit sa kong kalawasan. Kakapoy. Natural nga kapuyod ka. Kay kusuki kami limbag. Imong gibugno si Gabriel. Unsa? Akong kipugno si Gabriel. Mau ka na. Imong gibugno si Gabriel. Marla, unsa ba kitang nasi mong una-una? Ganong kalit talaga masuko ni Gabriel. O gusto naman siyang patyon. Unsa? Ako? Gusto mo patay ni Gabriel? Oh, Marla. Imposible na pa. Suod ng higala si Gabriel. Oh. Imposible nga ako siyang pasakitan. Pa? Ang medalyon. Nagkakita ka ba sa medalyon din sa kuliog? Medalyon? O pa, medalyon. Nawa ang medalyon din sa kuliog. Dili ba himong mawa, di pa? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.